Pinaspasay ang mga trabahante sa Angels Candle and Scents sa pagpak sa klase-klaseng mga kandila nga ilang ipang-deliver sa mga dagkong mall sa Davao City. Gamit sa tanang okasyon ng kandila, gikan sa birthday, anniversary sa kasal, misa sa simbahan, hangtod na sa lamay sa may panaw nga mahal sa kinabuhi. Hilabi na karon nga usa ka adlaw una ang kalagkalag, daghan na ang magdagkot og kandila sa lubnganan sa mga minatay. Busag ipangandaman kini sa Angels Candle and Scents. Ubay-ubay ang order nga gihimo sa pabrika aron maapas ang demand sa publiko panahon sa kalagkalag. Sumala sa tag-iya nga si Delilah Puso, duha ka haon sa usa ka adlaw o usa ka haon kung 72 ka pack nga tag 25 ka buok ang ilang mahimo. Magdepende sab ang pag-uga sa hinimo ang kandila sa sukod niini. Depende po na siya sa unsa nga size kay kung katong like pang perdon, mukaon jud siya isa ka adlaw especially sa weather pod. Kung init kaayo, dugay yun. Abdan siya isa ka adlaw ang isa ka haon. Pero kung medyo para ng lumi, mga payon na ulan-ulan, kay bugnaw ang panahon, kana at least siguro makaduha. Depende yun na siya sa ihang sizing. Kay kung dagko kaayo, mas dugay. Kung pinakapayat, kung pinakabarato pod, mas dali pod siya. Dali man to siya mauga. Kutisab ang paghimo sa kandila. Hassle siya. Tapos kailangan jud mi nga magbantay kay parehaan ni backyard manggod mi. So ginagmay ra mi ba aron mawala ang kanang iyahang risk gani. Kay syempre fire hazard ba gid ang kandila. Magbantay gid kanunay parehaan ang ginagmay lang nga trabaho. Bisag unsa kagamay sa trabaho bantayanan gid. So kinahanglan na gid ni na mag-supervise. Anak lang gid ang importante. Tapos ang mga tao ano yun sila nga kana ganing sa tawag ana ma-educate sila ba nga dili lang basta-basta ang trabaho kailangan na ayud ang pag-take sa ilang responsibility nga magtanaw sa ilahang trabaho aron nga males yun kung makaya lang yun less ang sayop. Bisan pa man nga in demand ang kandila karong adlaw sa mga minatay, gibutyag ni Delilah nga wala sila nagpatuman og usbaw sa presyo nini sa ilang pabrika, presyong pangmasa gihapon. Bahala ginagmay basta naa siya quality aron nga ang customer especially kanang mall hindi mo kuha la uy katuo ang Angels kay nice ilahang unsa na produkto. 35 pesos matag baso ang presyo sa small size nga kandila sa Angels Candle and Scents. 135 pesos matag baso sa XL size. Duna say tagkapin 160 pesos matag baso nga sila lang ang adunay ingon niini nga disenyo sa butanganan sa kandila ug tag 100 pesos nga pack nga 25 na kabuk ang sulod. Hanas na sa industriya sa paghimo og kandila ang pamilya ni Delilah sukad gisugdan nila kini nitong tuig 2002. 23 ka tuig na ang Angels Candle and Scents karon. Matod ni Delilah bisan unsa pa man kalayo ang naabot sa kinabuhi, kinahanglan nga magpabiling mapainubsanon o kinahanglan nga adunay pagsalig sa mga trabahante aron mulahutay ang dagan sa negosyo. Bisag unsa ang imuhang dagan sa imuhang negosyo, dapat ug unsa to imong kompromiso sa pagsugod, dito lang gid ka. Gipasigarbo ni Delilah nga tulo niya ka mga anak ang nakalampos sa kolehiyo tungod sa tabang sa ilang negosyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.